Lisod ba ang iyong pagkalibang? Basin constipation na kana, tumar og Trimag, ang pinakauna nga oral magnesium. Mutabang og sulbad sa lisod nga pagkalibang nga dugay na nimong giantos og alibyo sa imong gipamati nga mga cramps sa paagi natural para sa imong lawas. Pag Trimag, achieve nimo ang ginhawa feeling. Inom og Trimag 1 to 2 capsules kada adlaw. Mapalit ang Trimag sa tanang leading drugstores nationwide. Ang Trimag Oral Magnesium kay dili tambal ug dili gamiton sa pagtambal sa maski unsa nga sakit. Sulbad sa lisod nga pagkalibang ug alibyo sa imong mga cramps. Di ana ang Trimag nga dunay 200 mg magnesium. DRPS2. Sa Trimag, sigurado ang that kinhawa feeling.